Yes mga kapersa, balik na sab kita sa ato ang gustong masayran karong buntaga sir. Asa yung mas sakit ko na sir, mabukan og kasing-kasing o mabukan og cellphone yang ano man. Masakit na mabuk ang ulo eh. Kay ngano man. Bukan kag ulo. Hindi ka ginawa. Wa man ta nangilag ulo sir ato Kasing-kasing kasing-kasing. yung cellphone. Ang ulo ang mo ginhawa. Mutubag. Sige on sa bad. Cellphone. Cellphone. Kaya pa di ka nabuk kasing-kasing sir. Solid. For me, napag-ipay forever. Ay, day pay forever day. Ma'am, unsa man kuno masakit ma'am, mabukan dag kasing-kasing o mabukan tag cellphone. Ngano man. Taliman. Sumani na. Sorry sa tadiri ni Ma'am Jane. Dayon na gini unsa kuno mas sakit kuno mabukag cellphone o mabukag kasing-kasing ano man. Ano man. Kay wala financial pag-ipunan niya kaduwa kay mabuto communication sa imong mga buwan. So saking kasing-kasing wa pa nakasuway mabukan. Kilok mo na kasi. Gilok so what si Jane no? So daghan silang mabukan og kasing-kasing kaysa mabukan og cellphone. So arita dire magtana ta atong si sa atong pangtanan sini atong si atong balikan karon Father Bob na unsa kunoy sakit Father Bob mabukag kasing-kasing o mabukag cellphone Ano sakit? Masakit ang bukal kasing-kasing. nga naman kuno Father Bob. Kay bubukan ka kasing-kasing, lisod naman ang ayuhan. Ang cellphone, maayo pa man. Yes, salamat Father Bob to sa mas mabukag kasing-kasing arita ni Ma'am Janine. Ma'am, unsa man gyud ma'am? Asa man gyud mabukag kasing-kasing mabukag cellphone. Double XL, sir. 2XL? Yes, sir. Kasi nga sa mapalit. Ganda man be. Daghan na mi, di ba? So, nino, mabukaan sila kasing-kasing. Arita sa atong mga ma'am. Ma'am, asa ko na masakit? Mabukaan tag kasing-kasing o mabukaan tag cellphone? Ano? Kasing-kasing, cellphone. mabukag cellphone? Kasing-kasing po, ikatog naman na ang cellphone, isa di palit. Ano sa ipalit, no? Di kakapalit. Imo, ma'am. Cellphone si. Gusto mo korta. So, pero nakasuway na mo nabukag kasing-kasing. Wala pa so far. Ikaw, nasuway na ka, ma'am. Oh. Anya, okay ra? Nakamove on ra? Oh. Kaya matulog naman. Katog ra gid. Kwarta, dugay man kay makitaan. No, kinahanglan jud. Ang lucky, daghan man kaayo. Replaceable. Ala, pa do filmar. Ang cellphone, hard to find money. Tari to registration. Tingon sila para filmar dali ako na makita ang laki para filmar. Sumo ni sila no. Ha? Ansa naay? Naay unsa day naay? Dagaw yasi pero di mas na mapili nato. Oh, hugot sa Lagi siya. siya panagang pirmi. Lagi siya panagang permen eh. Ansa sa may kasulti ato ma'am? Masakit gina cellphone. Sakit yung cellphone. Cellphone pa rin. Tagaan kag papilion ka. Tagaan kag cellphone o uyab. Ala, cellphone. Cellphone gamiton para mangita uyab. Ha? Ansa nga? Lagi siya panagang pirmi. iPhone lang sa Lucky, wala may value niya. Cellphone ay value. Father, ano kasultin mo ato ang laki way value? Father Pilmar. Ano mo kasultin ni mo? Ano kasultin mo ng way value ang laki? Kaya nga nung may value. Na ang kuang gani ang kanang butang na may value. Ma'am, na ako no'y value ang laki kay di ko no mahimong bata kung way laki. Gamiton na cellphone pangitag laki. Ano nga? Gamiton na cellphone pangitag laki. Pagitag laki. Ano sa day mo katubag day? Choice na lang ang lucky man. Ano sa ma'am? Ano sa ang laki ma'am? An option. Option na lang siya. Option. Priority ang cellphone. Priority ang cellphone yun. No? Kaya ang cellphone, daghan kag mahimo. Daghan kang malaki. Daghan, ano? Daghang malaki. Daghan yun ang malaki sa cellphone, Father Pilmar. Oh. Ha? Mas dagang cellphone. Ikaw din, sa may tubag ni mo na, day. Kitso mo ka. Day, tubag sa day. Wag glass lang mo. Hi, kaway-kaway sa mga. Live na, live na. You're alive. You're alive. Arita ni Sir Chester. Ay, kanya. Sir. Sir, ay, sagot sir, nakoy pangutanan ni mo. Hindi ka bus ni maalis sa sir.
Ini gawas ni mo ha. Pangutan onti ka. Sir, imo be. Unsa may masakit? Mabukag kasing-kasing or mabukag cellphone? Bukang cellphone sa mga itong bato. Dili day kasing-kasing. Kadawara lagi ka, sir. So, maon sila, no? Ingon ang mababae nga tos tumoy nga way balyo ang malaki ko, no? Kay way forever. Isa'y tubag ni mo na, ma'am. Nag-contributor kayo sa kalibutan. Wa na gyud gikit-kit na sa sistema. Hay manulito lang gido ana. Hay Manolito lang gido. Kali na diri. dali na diri. Masakit og mabuak ang cellphone babs kay mahal kayo ang cellphone unya ang kasing-kasing pwede ra mauli kay makakita man og lain gikan ni Maria Celeste Kimada. Oh, di ba? Sorry ta dere. So, mawata na ta sa atong mga friends. Sir, live ta sa DYRF. Unsa kunoy masakit, sir? Mabukan og kasing-kasing or mabukan og cellphone? Ngano man? Mabukan og kasing-kasing, ma'am. Ngano man? Siyempre, imo ba yung hinaguan po? Aha. Putang tayo mong hinagugma, so mas kuhan kita kasing-kasing. So, katisting na ka nabuk ang kasing-kasing, sir? So far, wala agad. Kaya loyal lang ko. Aha. Nay forever? Actually, na siya forever. Wala forever, pero na eternity. Wow, bongga. Sir, ikaw, sir. Ayaw, sagdagan, sir. Unsa kunoy masakit, sir? Mabukan ka kasing-kasing or mabukan kag cellphone? Ngano man? Bukang kasing-kasing. Ngano man? Yung cellphone, mapalit naman na siya. Ang kasing-kasing, hindi naman na mabalik. Kung mabuak, lisod na kayo. Ingon sila, nay niingon sir nga ang kasing-kasing kuno pwede ra kuno na mauli kay makakita mo kuno og lain. Dili gid siya ingon nga pareha sa una. Mabuak na siya. So lisod na ginabalikon ang nabuak na nga pagbati. Wala, lisod na pagod salig ug bae. Okay, salamat man ni sila ato ang mga kauban gikan sa Toyota, mga gwapo ni sila tong mga friends. So, ayun na ta. Dinhi na sa ta mga kaigsunan. Tadang! Si Duwik! Sir, ari sabi, ay, lakaw ba? Ay, si lakaw! Tadang! Mga gwapo ni Duwik! Dari! Asa ko na yung masakit? Mabukag kasing-kasing o mabukag kag cellphone? Nga naman. Ay, katawa na kita lang kag mga chicks. Di mo katawa na ka. Sige. Sakit ra yung kuan mabukag cellphone. Nga naman. Kay ang cellphone may tinubdan sa imong kuan. Ansa? Tinubdan sa unsa? Tinubdan sa unsa? Nay nangutan na ba ulit? Sa imong ligugma. Nay nangutan na ulitaw pa ba kuno ka? Oh. Ulitaw pa? Tungod po sa cellphone, makabubag relasyon. Nga naman, be. Anak man mang chat ang imong mga mauyab. Unsa pa hugot nimo day? Unsa pa hugot nimo day? Unsa mo? Day, Ma'am Janine. Lagi ko na siya kapila. Sige. Ini kabuak sa cellphone ay daghang mailis, wa pay nabalita nga naghikog kay nabukan sa cellphone pero kasing-kasing naa nay daghan. Ingon si Kapursang Manolito lang gido. Masakit ang mabukang sa kasing-kasing kay ang resulta na ipuspos gyud ang cellphone. Oh, unsa ma'am inyong comment anak? Unsa inyong comment? Ay, pardon? Masakit ang mabukan sa kasing-kasing kay ang resulta na ipuspos gyud ang cellphone. Puspos ang cellphone. Oh, ibunal ang cellphone. Sorry Manolito kay lang tubag katawa ra. Ha ha. Sige, bye guys. Bye-bye na nila Father Filmar. Kay birthday na ba nimo kantaan sa natos Father Filmar og advance. Happy na birthday. Sige, Father, imong mensahe sa tanan bing mga nangabukan og kasing-kasing. Napay paglaom. Alright. Napay paglaom. Like pa the week.